igsoon, natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mubanos niini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo muhari uban sa iyang katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God ug ubos niini ang tulumanon nga consummatum est, natapos na ang tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consummatum est kay natapos naman ang buluhaton sa Dios diin ang pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kini man ang 6,000 ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat ug sa 7,000 ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang 6,000 ka tuig ug ani ana kita karon sa 7,000 ka tuig nga niini ang Dios mopahulay na usab. Tungod niini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa iyang kaugalingon aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahuna nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mauna kini ang pasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mga igsoon, mayong hapon og sa dili pa kita mo padayon sa unahan, unas tanan, mangayo kita katahuran sa atong Supreme Founder sa Kingdom of God, si Mahal na Haring Filimon Undok Riambunansa. Mayong hapon kanimo, Mahal na Hari, og maingon man usab sa mga Mahal nga Reyna, mayong hapon kaninyo sa tanang sa mga apostolis, sa 12 gates, sa tanang mga sakop sa Kingdom of God, o sa tanan nga naminaw karon, mayong hapon kaninyong tanan. Magpaabot kita sa tawag sa atong Mahal nga Ari kay siya man karon ang mo tuki sa gihapon, siya gihapon ang mo tuki bahin sa nining atong programa sa Kingdom of God. May tawag atong gan. Okay, atong ang tawag ang unang operator nga Mahal nga Ari nga sa iyang cellphone lang siguro mo tawag, no? Doon na may hintawag di radio. Okay, atong paaboto, no? Ang tawag sa kuan. Hello? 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 Mahal nga rin. Kanilang cellphone na may itong gamiton. Sige, kanina. Okay na, Mahal nga rin. Ato nang isaksak. Okay, niya na nga itong Mahal nga hari. Mga kaigsuunan. Iyon, may hapon, kayong tanan. Sama sa atong andan, mga ikitang katahuran sa atong mayor, kinalangan nga mayor sa Dakpoyan sa Dapitan. May hapon kanimo, mayor. Mayor Nini Halusus. Andam na kami tanan sa mga atong bulaton din sa Dakpoyan sa Dapitan. Ang atong isgutan karon kanang gingharian nga naay mga sambingay. Kanang sambingay karon atong mabasa nga ang kahulugan ana naa sa Pilipinas. Kung nainumdum ka mo
ngadtong presidente pa si Presidente Marcos, doon na higingan lang og brigada nga tibuok Pilipinas ang brigada niya to. Ang tanan ng mga instructor sa tanan mga barangay sa Pilipinas may ilang gi istorya nga dili kita makapamalit ni makapamaligya gawas ko na nimo ang marka sa mapintas nga mananap sa pagimarkahan ang imong kaugalingon sa ngalan sa mapintas nga mananap mao nga mo na ilang istorya sa tanang mga instructor sa tibuok ng Pilipinas. Daghan ang na-appeal niya ito kay tanang mga tao, tanang Filipino. Karon, doon na ilang instruction dito nga magagama o larawan sa mapintas sa mananap. Kung niya mutahod ka dito, kay gindi ka mutahod, pwede kang patyon. Mutahod ka sa larawan sa mapintas ng mananap. Kaya naisulat ka na sa kasulatan. Kung sa natuman ka to din sa Pilipinas, muna magaingan ako kaninyo na sa mga sambingay sa kasulatan niya sa Pilipinas may mutang. Kaya mo nagiplano sa Ginoo na ane tukura ang gingharian sa Diyos. Maong nga daghang masambingay nga gisulat sa kasulatan ang kaulugan ana mao ang Pilipinas. Kung atang hinumduman, sadyang nga mihari na ang Gresya niya itong pagpuli sa Gresya sa nahuman ang Medo Persia nga naghari sila sulod sa Pintos City katuig. Mao nga ang Gresya nagsugod niya itong 331 muna sumala ka na sa istorya sa kalibutan. History sa kalibutan. Natapos ang ginharian sa Gresya niya itong tuig na 163 katuig lamang ang paghari sa Gresya. O natawag katunan itong tuig 168. Dito magsugod ang gingharian sa Roma. Kay mo man ay nisunod na gingharian. Muna itong hisgutan, kay kung maghisgot ka na itong gingharian, ayaw ka mo pagbulag sa istorya sa Ginoo, may tungod na ng gingharian sa kalibutan. Ang bingay, sa Gresya na itong mga panahon na panawagin ka na sa usa kalaking kanding na doon ay sungay sa tunga sa mata o sa lamang kasungay. O na katong sungay sa kanding na bunggo na bali. Pagkabali sa sungay sa kanding niguwad ayon ang upat ka mga tao-tao na sungay pahingon sa upat kahulungawan sa angin sa langit. Inyong basahon ka na sa kasulatan, kay mo ka na isulat. Unya, ay nihari mo ang Roma na itong panahuna, kadung upat ka, tau-tau nga sungay, wala makagawas.
nga makita yun dahil natong hanap na sa gingarihan sa Roma o gingarihan sa Gresya. Kung ang hari ng Roma sunod sa Gresya niya itong 168 BC. Hello, tay, ikaw lay tawag kay Kuan, kaning ni ang unlimited magunay mo, palong siya kaya. Ikaw lay tawag tay. Atong pabuton ka jot mga kikunan. Nana? Okay na tayo, okay na. Ha? Okay na. Atong balikan ang atong istorya matungod sa gingharian. Kay dili ta magkaplag sa gingharian sa kalibutan kung dili ninyo subayon ang istorya kay iyaman kani sa Ginoo. Sadya nga nabali ng sungay sa kanding ang kaulugan niya ito mao nang gingharian sa Roma, gingharian sa Gresya nga naputol na ang iyang gingharian itong tuig 168. Niyari dito dayon ang Roma dito magsugod. O ang Roma niyari sulod sa 644 katuig. Mga katong upat ka mga tao-tao ng sungay, wala din sila magkagawas nga nisunod sa Gresya. Tungod nga to, naimong tinago silang upat. Naimo sila nga imperyo. Imperyo sa Ottoman, imperyo sa Austro-Hungary, imperyo sa Russia, o imperyo sa Germany. Sumala sa kasulatan ingon, nagitan sa usa kanila, migula ang usa ka gamay nga sungay na mitubo sa 11 pagkadako, paingon sa habagatan, paingon sa silangan, o paingon sa mahimang yuta. Monay nangguwa panahon pa sa imperyo, sa upat ka imperyo, kay gikan man sa usa yan ang upat ka mga imperyo mumana sa kasulatan. Kung atong pangitaon ka na katong imperyo sa Germany, kay mamang kato ang usa ka imperyo yamang sila sa Europe. Tibuok mang Europe ang imperyo sa Germany, mao ka na ang imperyo nga didto muguwa ang usa ka gamay nga sungay nga mao ang Espanya. Ngunit kahulugan niya na hindi ito magama-gama sa itong kagalingon na sayop ang kahulugan. Munang sayop ang inyong pagkita sa gingharian sa Diyos kay wa man yung subaya ang istorya sa Ginoo sa ibuok ng kalibutan, tibuok. O kato ang gikan sa usa na ng upat nga mao ang Germany. Dito miturok ang gamay nga sungay mao ang Espanya nga nakadiskubre sa Amerika kay ang una ana sa habagatan. Nakadiskubre sa Pilipinas kay ang ikaduha ana silangan. Ug mao'y nakadiskubre gyapon sa bulan kay ang ikatulo ni ana mahimayaong yuta mao'y pagdiskubre. Yan ang bulan. Mao nga ato din ang ayuhon pag-istorya pero maka maota sa gingharian sa Diyos. Kay tungod niya na
nga wala magsubay ang tanan nga mga pastor, tanan, bisan pa ang pari, bisan pa ang Santo Papa, wala magsubay, anong istorya ha, dili agad makamako sa pagpangita sa gingharian sa Diyos. Taong ana ikaw, mag-istorya niya ng tulok ka-discovery. Gikan sa imperyo sa Germany, nga wala ka na sila makagawas. Human mabunggo ang gingharian sa Grisya. Kay gingharian ng katong pangitaon. Gingharian. Mao nga tulok ka discovery. Tungod niya na kay Espanya man ang nakadiskubre sa Pilipinas, sila ang nagaulipon sa mga Filipino kay dili man mahimo nga dili mabalik katong istorya nga naulipon ang mga anak sa Diyos nga taga Jerusalem, naulipon sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig. Tungod ini nagsugod ang pagkaulipon sa Pilipino, Pilipinas niadtong 1565 sa pag-abot na ni Legazpi din sa Pilipinas, dito magsugod ang pagkaulipon. O kani, nahimo na yung ulipon sa 430 katuig. Kung imong isipon, kanang gidaghanuna sa mga tuig, ang Espanya nagaulipon sa Pilipinas sulod lang sa 333 katuig. Kay gibaligya man ang Pilipinas dito sa Amerika. Maong nga naulipon kita na yun sa Amerikano. Unya, kahit taman man pagkaulipon na to na ng 1925 na ng tuwid na 1922 dunay balaod sa Pilipinas nga papawaon ang mga Amerikano dito sa Olongapo. Natuman ka to o giyatagan sila tulok katuig na pag-evacuate sa ilang mga ekwepos din sa Pilipinas. Tungod kay sila hangtod man dayon sa 1922 ang ilang pag-ulipon sa Pilipino. Insakto dayon nga 430 katuig ang pag-ulipon sa Pilipinas, apil na sa Amerikano. Mukha na hinungdan na pagwa sa barao ni Tanyada, Senador Tanyada, nga papawaon ang mga Amerikano ni atong 1982 tulok katuig ang iyang termino na mawala na doon ang Amerikano sa Pilipinas. Mao nga insakto na yun na nawala yun ang base na bal sa Amerikano din sa Pilipinas niya doon 1925 kay kutob man lang diha ang pagkaulipon sa mga Pilipino. Mula yung spiritual na history na wala madawat, wala makwinta sa tanang mga pastor. Kung saan pakakaplag ninyo sa gingharian na kanang inyong istorya, kanaman lang mga bersikulo, kapitulo, wala may mga kaulugan sa mga sambingay. Tungod na naluwas
ang atong pagkaulipon sa 1925. Wala na yung Amerikano sa Pilipinas. Muka na istorya sa gingharian sa Ginoo. Ay magpasagad-sagad o singgit ininkuhan nga versikulo lamang. Versikulo. Kaya mga sambingay inyong hatagan sa kaulugan. Muka na hinungdan nga hiripon kita mga Pilipino tungod kay kanang gingharian sa Diyos, wala naman sa Israel, wala na gibalhin ni Kristo ya sa usa ka nasod nga naimong Kristiyanos sa 15:23. Tungod diyan ang mahimo mang Kristiyano sa 15:23 ang Diyos nagpadala o pare din ni sa Pilipinas natong yatong 1571 aron mahimong Kristiyanos ang Pilipinas sa 1521. Kay aron duha na lang katuig sumala sa pagka-Kristiyano sa Pilipino, hatagan dayon ang Pilipinas sa gingharian sa Diyos. Muna'y pagkatago, tinago ang gingharian sa Diyos nga wala'y nakakaplag bisang pagka ng Santo Papa, wala makakaplag na ni. May gani kay ang Ginoo nagapili kanako. Kung nagyatagan ako o gamay nga wisdom, kay mo man eh ang pagbalik dayon sa mga propesya. Kay kanang propesya ibalik, kana mo nang dunay propeta. Nga namang dunay propeta. Kay katong nagtagna sa nyatong panahon, bisan pang panahon ni Daniel, mubalik si Daniel, mubalik. For gihapon, ang utok ni Daniel sa una, mubalik, pero di na maong lawas. Di na si Daniel ang lawas. Ang utok lamang sa mga propeta sa nyadto, mubalik, karon managna sila pag-usob. Mukha na'y tinuod niya sa kasulatan. Di na kay versikulo lang inyong, walang pakig-away ninyo ang mga pag-igawin din mo ang mga isig ka sikta. O buhatin niyo pag-igibate. Wala ka mo makamao. Dibate lang mo na yung nakasamok sa kalibutan. Kay di man mo makamao, muna ang tagda ninyo sa gingarihan sa Diyos, tua sa ikatulong langit. Wala ganit din na kato ng langgam nito. Di nakabot ang aeroplano dito, di nakabot. So, may sakyan ninyo dito. Nga ang Ginoo nagbuhat lang sa kanan, din sa kalibutan. Aron, kasudlan ang mga planeta. Abinin mo, kano sa sudli ang planeta, ang bulan? Kay kanang bulan, sudlan ka nag-usa ka magtiayon. Munang kadong mga babae na sakay unta sa rocket kay mato sa bulan, di patay sa Ginoo, isunog ang ilang rocket kay babae sila mato sa bulan na dili pa panahon na sudlan ang bulan kay kadong mga tawhana mantigil pa man yan ang gubat. Ano ang Diyos na ngayon, na wala niya sudli ka ng mga planeta, kay nakasala man si Adan, na unta ka ng ubang mga planeta, sudlan sa tao, gikan ining kalibutana, may sulti sa Ginoo. Manang wala mong mahibalo ni Ani, kay wala mong sulti sa Ginoo. Kaya di mo man pinabalik ng mga propeta. Ang pangitaan ninyo, ang propeta nga pinabalik kay sumala pa sa kasulatan ni Eman, matulog ikaw Daniel, hapan mo balik ikaw sa pagsulte
yapon aning propesya nimo. Munang dunay propeta kayo. Kanang espiritu ana, kadtumang mga espiritu sa propeta sa niyatong panahon. Mubalik sa laing lawas na kanang espiritu, moragyapon ang iyang istorya. Munay dunay propeta karon. Makaibalo kita sa butang nga umalabot. Kay tuganan mo na ko sa butang nga umalabot. Upat katuig sa dili pa mahuman. Kaning usa ka libo katuig karon nganya na kita sa ika-18 katuig. Dunay upat katuig na mabilin ana. Nga adto himoa kanang gubat sa Armageddon. Ayaw mong taglatang ang Armageddon karon. E doon na gani kaaway, mag-away-away dyan din sa Pilipinas, may hindi na Armageddon. Armageddon ka na. Wani nakasayop ana ni Cardinal Sin sa niyato, naghimo kong buang dito sa Manila. Ipasuroy na ko ng buang nga gaguyod sa yugo. Kanya doon ay lapok pa nga hasiya. Gani balitang dito. Ganulag yugo ang usa ka tao nga gihimuan akong buang. Nagalakaw siya gikan sa monumento padulong dayon sa Baklaran. Pag abot sa Baklaran, nilakaw ni subay siya sa idsa. Unya niabot siya dayon anang gingalan o kuhan ka nang naang dito gani si Kure. Naimong santo si Kure dito. Unya kay musakaman siya sa taas. Kay nagmisa man dito dayon si Cardinal Sin, didakop siya sa usa ka pulis sa Manila dito sa EDSA. Unya, katong pulis nga nagdakop kanya gitawag sa usang pulis dito sa layo. Nanguta ng pulis sa wani mo makita ka ng buang niya. Sa diya, diya ng buang. Musa kaunta siya sa taas kay mapil siya ni Cardinal Sin. Apan akong gidakop. Ningon tong pulis, ayaw pagpasipad eh. Kay dili ka na buang. Propita ka na ang tawana, propita. Nga makatag na sa gubat karon. Kay kining gubat karon, 45 lang kaadlaw, sumala pa niya ng buang. Natuman ang 45 kadlaw nga gubat sa Iraq kontra dayon si boss katong amahan nga boss ana ngani propesya kay aron mapugngan ako katong binutbot ni Cardinal Sin nga Armageddon ako nitong gubata. Ikatulong gubat sa kalibutan na sayop si Sin. Munang dako kayong sayop. Tanawin ninyo. Onsay kasayop ni Cardinal Sin. Singgit siya sa Manila. Nga Armageddon na kunutong burak gubat sa Iraq kontra Amerikano. Armageddon. Di dakong sayop. Kanang Armageddon unya lang sa katapusang upat katuig sa dili pa mahuman kaning usa kato usa kalibo katuig karon kay kanang Armageddon mo man kana ang pagpapas sa sala ni Cain ayang pagpatay ni Abel igsoon batok igsoon kay si Cain og si Abel igsoon man mo nang gingalon og Armageddon. Igsoon ba itong igsoon? Di mo sig tagna-tagna niyag pupuan lang. Versikulo lamang inyong basahon. Basahan ninyo ang tanang sumbingay. Balindaghan ang sumbingay din niya ang kalugan na Pilipinas. Tanaw niyo ang usa ka sumbingay. Na matod pa sa kasulatan, doon ay anghel na manaogikan sa langit. Ang iyang biste
murag panganod ang bisti. Niyang ayang tiil, galaga-laga ang tiil, gasiga-siga ang tiil. Unya siya, mitunob ang tuong kamot atong tiil dito sa dagat, o mitunob ang iyang walang tiil dito sa mamala, sa yuta. Gidrawing pa din sa Amerika, na kanang ulo anong dako kay higante, nilapas panganod, naunso mga uto ka sa mga tao. Ang kaulugan ni Ana, kanang tawhana, ayang sanina putaw, mora og panganod ni mutanaon, kay kanang putaw, mora man ang panganod ni mutanaon. Na, unya, nagtunob ang iyang tuong tiil sa dagat. Kay dako ang iyang panginabuhi sa dagat. Dako mo ng tuong at tiil. Kay pag ingunin mo tuong at tiil, dako ang iyang panginabuhi sa dagat. Ang walang at tiil, nagtunob sa yuta, kay kanang tawhana, di mo na dako nga tao. Para raman na karakaw ang mga Amerikano. Muna nagtunog po siya sa yuta, kay doon na po yung panginabuhi sa yuta. Mukha na hitsura niya ng sumbingaya. Muna siya. Kuna doon na dayo, gibit-bit niya ng basahon. Gamay nga basahon. Isulti ka tong anghel na himong kwaon ka ng basahon. Una isulti lang ang katong tao nga dako, nga tao nga gidrawing sa Watchtower Society na kwaa ang basahon o kana. Kay matamis ka na sa imong baba samtang mapait sa imong kayan. Kung sumaykan ano ninyo na tamis sa imong baba kanang asukal lamang. Pero pag tulon ni mo ang imong asukal, di ka bubatig pait sa imong tiyan. May dakong sayop dayon sa interpretasyon na ana na mapait sa iyang tiyan. Matamis iyang baba. Kadtong sulod atong basahon. Kanang basahon mo kanang Bible. Kay katong mga tawhan, katong tawhan ang nanaog ikan sa langit, gadalag Bible. Na kung imong ma-memorize ang Bible, makao nimo kay pagkaon mo na sa utok, kung imong ma-memorize ka na, matamis, na nimo isulti sa imong baba. Makalimot ka sa imong pamahaw. Makalimot ka sa imong paniudto. Pag humanin mo kisura pagkahapon, puwerteng gutumanin mo, muna'y mapait sa imong tiyan. Muna'y mga sambingay. Wala niyo hatag, ikaw lugan mo, nang di mo makatag na sa gingharian sa Diyos. Kadi man niyo subayon. Yun sa manang gingharian sa Diyos. Kung imong istoryahon ang gingharian sa Diyos, dito ka magsugod sa Babylonia. Niyatong 606 BC na mo'y pagbihag ni Nabucodonosor sa mga Hudiyo, gidala sa Babylonia. Apil na sila si Daniel. Gibihag ang mga Hudiyo, gidala sa Babylonia. Nang kay katong mga Hudiyo, mo kapag pinili, mga pinili sa Diyos. Unya giterminuhan dayon ang Babylonia og 70 katuig. Kung mo isip ka, gikan sa synthesize BC, mo isip ka na og 2,520 katuig kay mo man ay tinudlong panahon sa Diyos, 2,520 katuig, ang istorya sa Babylonia, mubalik,
murang istorya ha. Ang importante na istorya sa Ginoo dito sa Babylonia, si Nabucodonosor dili mo tuo ni Kristo nga Dios dito sa Jerusalem. Mao nga yang giguba dayon ang templo ni Solomon sa Jerusalem. Ilang gipangdala ang mga bulawan dito sa templo. Natong 606 BC. Kaya din siya mutuo na Diyos si Kristo sa Jerusalem. Kaya dito naman ang Kristo sa Jerusalem. Tungod kay pagkuha ni Moses sa mga Hudyo gikan sa Egypt, dito na ang Kristo kauban ni Moses. Kaya gisulat man nagingon silang tanan na nagpanginom sa mga orang espirituhanong elimnon kay sila na nagpanginoman gikan sa bato na minunot kanila ugang bato mo si Kristo. Sa ato pa, katong mga Hudyo nanginom sa elimnon sa Diyos kay gikan man sa bato ng mo si Kristo. Dito na ang Kristo sa Jerusalem sa panahon ni Moses. Unya, niyatong 606 BC, wala mo tuo si Nabucodonosor ni Kristo nga mo'y Diyos sa Jerusalem. 606 BC. Kung atong pabalikon ka ng istoryaha nga wala mo tuo si Nabucodonosor sa Diyos sa Jerusalem, imong isubtract ka ng 606 gikan sa 2,520 katuhig. Ang tubag ana 1,914 dini na sa Pilipinas. Wala na dito sa Babylonia, dini sa Pilipinas. Mga niyadong 1,914 nibangon ang Iglesia ni Kristo. Nadili mo to nga Diyos sa Kristo hangtod karon kay mao kanay tinuohan ni Nabucodonosor sa iyang pagguba dito sa Jerusalem. Mao kanay istorya, mao kanang gingharian sa Diyos na anya nang nasura na natukod ang Iglesia ni Kristo. Mao tinuod la tagna nasa nasod na natukod ang Iglesia ni Kristo. Kay kung ang Iglesia ni Kristo dito pa matukod sa Malaysia, ang gingharian sa Diyos tuwa sa Malaysia unta karon. Apan kay ang Iglesia ni Kristo nga tinuod nga istorya, istorya sa Diyos man kato, naman matukod sa Pilipinas niya ng 1914, mao nga kaning Pilipinas mo'y pinili sa Diyos. Ang mga Pilipino mao kanay kanhing mga Hudyo nga gikan gyud sa Israel na imong bini ipadala sa Pilipinas dayon si Hari Ipugaw. Unang dito sila sa Ipugaw mamuyo. Tungod kay dito man sila mamuyo gingandad na kana og Ipugaw. Karon kay ang hari si Ipugaw man ang iyang hari. Unya, kay naglakaw man sila ibabaw sa ice, ibabaw sa yelo, nanabot sila dito sa Ipugaw, natunaw ang ice, natunaw. Naimo nang dunay dagat. Mga katong ikaduhang bini na dito gyapon sa China, kay naglakaw man to sila gikan sa Israel ni tabok sa Jordan nato sa Iraq nato sa Iran nato sa Afghanistan hangtod nga niabot sila sa China. Nagsakayan nagdidunggo dito sa Panay kadtong mga kaliwat ni Hari Marikudo o kadtong mga kaliwata bini kato. Nang tuluman kabini ang ipadala sa Diyos din sa Pilipinas, mga ang mga Israelitas nagsakay og sakayan
So wala pa mabuslot ka ng Swiss Canal. Wala pa ka na ma, di pa na maagian. Munang niabot sila diyan sa Swiss Canal, sa Swiss, nagsakay sila bangka padulong din sa Pilipinas. Apan, nidunggo sila makadyot lamang dito sa Malaysia. Munang gingan lang na yun og maliris kagikan kunuhay sa Malaysia. Dili ka na tinuod. Kay katong mga hari ato, katong pulo ka hari, gikan ka to sa Israel, nidunggo makadyot sa Malaysia. Pagdunggo nila sa Malaysia, di man sila pareho sa mga Malaysian, o mga itumon man ng Malaysian. So, hindi. Wala ni? Hello? Magkikipapawa sila kay di man sila Malaysian. Namahawa sila o nidunggo ito sa Panay. Moragyapon sa nidungguan sa mga kaliwat ni Marikudo. Munang ito sila sa Dato Puti na himong nag magigbaylo ni Marikudo sa yuta sa Panay, kayang bulawan nga salakot. Sadya nga rapid man ang ilang production, kadito sila nga daghan dito sa Panay, napuno ang Panay. Katong yuta nga gihatag ni Marikudo. Mao nga namalhin sila dito sa Manila, dito sa Bulacan. Og namalhin ang uban din niya sa Mindanao. Kay batasan man at mga tawhana na magpuyo sila sa Daplin sa Suba, dito sila nagpuyo sa Daplin sa Suba sa Bulacan. Munang gingan lang sila taga-ilog, ang Suba dito ilog man, taga-ilog. Maong imubo ang taga-ilog yaman ang gingan lang dahil og gingandan og ilog. Munang ilog dito. Kato mga tao gikan sa Panay. Ang uban ng mga tao ni Dunggo din sa Mindanao ay napuno na dayon ang Panay. Mao nga ang ilang batasan pagpuyo man sa Daplin sa Suba, nagpuyo sila sa Daplin sa Suba din sa Dapitan City, Dipolog City, dayon sa Manukan, Sindangan, diya sila magpuyo sa Daplin sa Suba. Munang gingan lang sila taga-Suba. Sana naguna din eh, nga taga-Panay pero nasa bukid nagpuyo. Gingan sila taga-Suba. Gishortcut ng taga-Suba, gingan lang sila mga Subanon. Subanon taga-Suba ba? O makasabot ka mo? Di mo makasabot, appeal ka mo? Hindi na makasabot ka mong tanahan mo nang gingalag Suba noon. Kahit taga-Suba man sila, kahit diya man sila nagpuyo sa Daplin sa Suba din sa siyudad sa Dapitan, dito sa siyudad sa Dipulog, hangtod sa Manukan, Katipunan, Manukan, o hangtod sa Sindangan. Muna yung mga Suba noon. Dili, taga-bukid, kanyang Suba noon. Kaya ako, usa ka Suba noon, muna akong apelido undok kay naman sa bukid sa Katipunan na may akong mga parente diha. Dili ko magpahingalan nga ako bukid nun kay di man ko taga bukid. Pero subanon ako nga taga baybay. Taga Minaog. Subanon akong kaliwat. Mga nahigugma ko sa tanang mga Subanon. Tanang pobre nga Subanon. Tungod kay ako man ang nakadiskubre kung asa kuha ang deuterium, kay dili man na makuha dito sa Surigao, ako may nakadiskubre, akong giparehistro ang deuterium. Karon rehistrado na ang deuterium sa akong ngalan.
tungod kay kadatuan man na sa tibok na Pilipinas, dili lang ako ngalan mo'y tagiya. Unta ka ng deuterium, ako lang ang tagiya. Kaya ang deuterium si Skusa rin tagiya na. Nawala si Skusa, ako na'y napulik. Munang ang deuterium, ako ang nakadiskubri. Karon og asa ko ha. Munang kanang mga tao nga pobre karon akong gipanglista. Kamo mga pobre, kung dili mo magpalista, dili ako maglugos kaninyo. Kay wala mo kinanglan ha, sa Ginoo. Wala mo kinanglan ha. Ang gikinanglan sa Ginoo kadtong malumog kasing-kasing nga muapil dayon anang pagkatag-iya sa deuterium. Kay kung makuha na to na, kay dili man tamang una-una karon at manghulaton ang plano sa Ginoo kay kaning plano nga deuterium dito pa ng Diyos sa panganod. Plano na niya kay dunay deuterium sa Pilipinas. Kay muna ipuyanan sa pinili sa Ginoo. Mao nga pinili man ang Pilipinas sa Ginoo, ihatag dayon ang deuterium na ako ang nakaparehistro kay ako man ang nakadiskubre sa gingharian sa Diyos. Dili man kamo. Kamo mga pastor, kamo mga pare, di man mo mo'y nakadiskubre sa gingharian sa Diyos. Ako man ang nakadiskubre, mao nga gihatagan dahil ako yan ang deuterium nga tag-iya ako yan ang dakong katigayunan sa tibok na kalibutan nga niya magasugod sa Pilipinas aron madato ang tanang mga Pilipino may disen ang mga bahag yan ang mga parinti nato sa bukid nga dili na sila magbahag magsanina na sila sa sanina sa mga hari. Ay mabutang panahon ng bisnis sa mga Pilipino, mga bisnis sa hari, harianon, sa mga prinsipi, mga hitsura sa Pilipino. Aron matawag dayon ang Pilipinas na haring nasod sa tibok ng kalibutan kay ang hari anhin mo gawas sa Pilipinas. Ano saban mo gawas ang hari? Ako mong tuganan, kaya din ako magbaka kaninyo na kanang hari sa tibok na kalibutan mugawas una sa 2053 mugawas ang hari sa tibok na kalibutan din sa Pilipinas na ana mugawa sa dapitan Shrine City. Mo ka na mga kaisunan. Dili na mo gawas sa Olongapo. Dili na mo gawas sa Manila. Dili mo gawas ka na sa Cebu. Anin sa gamay Shrine City sa dapitan. Ana mo gawas ang hari. Unya sa tuig 2053 kay ang presidente sa Pilipinas mahumanwan kanang lima unya sa 2052 kay taguno man katuig ngunang Duterte o mo makasabot ang si Duterte nilang dayon kami tamayon si Presidente Duterte ngunang Duterte dua katerte ba? Dua katerte kay kanang do means two terte dua katerte di ka ni Ramos hangto ni Presidente Duterte karon unang 30. Una sa 2022, painul sa 2052, ikaduhang 30. Dua ka 30. Do 30. Mukanay, meaning sa Duterte. Kay wapa man yung kalibutan, doon na Duterte. Dito sa panganod. Numugawas ining tuoy ka karon kayroon limpiyuhan ng Pilipinas kay mugawas na hapit sa Kristo din he sa Pilipinas magsugod. Muna ipapisiya. Ipasalad-salad ang istorya ka na kay masuko ko ng
yung istorya ka din ba o? Nakagubot ka mo sa kalibutan, kingharian. Ito ako na anang atmospheric heaven, unang kingharian, atmospheric heaven, like star heaven, the imperialist heaven. Pakabut-but, anak. But-but kailang tinuora. Kanang heaven, puyanan ka na sa Diyos. Na anang Diyos magpuyuan ang langit. Karon, mungutana ko ninyo, ang unang puyanan sa Diyos, din man, di ba sa atmospheric heaven? Ang Diyos nagapuyo dito sa Eden, dito sa Iraq karon, dito magsugod, kay dito man gama si Adan, dito magpuyo ng Diyos, na makikistura ni Adan, dito sa Eden, moto'y langit. Kaya ang langit, puloyanan man sa Diyos. Kunya, gibalhin si Abraham, tungod kay kanang Eden, nakasala man dito si Adan. Nga mo nang nahimong Iraq karon, gibalhin din si Abraham dito sa yutang saad. Nga nung nahimong bang yutang saad? Tungod kay si Abraham dito pa sa Eden, dito pa siya. Kunya, nahimo ka ng Mesopotamia tungod kay paghuman sa lunok na wala ka ng tulok kasuba na naglata sa Eden o nakita na yun ang Euphrates o ka ng Tigris duha lang kasuba na nagsangagikan sa Turkey padulong sa Persian Gulf. Muna siya. Muna'y isla diha sa Iraq karon. Munang ingan ng kanag Mesopotamia, huwag kay ang sulti nga Mesopo, isla nga suba ang nagalibot. Dili dagat. Mao nga, dito sa Eden, magpunag puyo ng Diyos. Sadya nga nilusad na siya, gikan sa panganod. Dito siya sa Eden magpuyo. Ikadawag di po yan sa Diyos dito sa yutang saad. Nahimu ka ng yutang saad tungod kay sawa pa mo mupawa si Abraham dito sa unang langit. Ningan man ang Diyos, Abraham, pumawa ka din eh o kumadto ka sa yutang ay ipakita ko kanimo. Muna'y saad. Wala pa si Abraham makadto sa sa yutang saad, gisaaran na siya sa Diyos. Saga ni mong Israel, yutang saad, huwag mong kaibalo. May anang maibalo mo kang gihan. Hingan ang kanag yutang saad, kay wala pa si Abraham, makagikan dito pa siya sa Iraq. Nisulti ng Diyos, umadto pa sa yuta na akong ipakita, kanimong gisaaran si Abraham o nang hingan lang ni Abraham mong yutang saad. O kadto ang puloyanan sa Diyos dito sa Jerusalem. Kaya dito makigistorya ang Diyos diya sa bato nga nabuak nagibundak ni Moses nagisurod sa kaban nagyayong-yayungan sa mga Libitihanon. Dito makigistorya ang Diyos sa sulod sa kaban. Mao nga ang Diyos nagpuyo na yon dito sa yutang saad. Unya, kay gibalin man sa Diyos. Ingin man ang Diyos, wala bagay ka mo makakaibulo sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutugod gisalikway na imong ulang bato sa pamagang buhat kini sa ginoog sa ato mga mata makapahibulong gayod busa sultihan ko kamo ang gingharian sa Diyos pagkakuwaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga magkapamunga sa mga bunga ni ini. Wala biyak nga ang Diyos maingon. Nakuwao na akong ginarihan sa Jerusalem. Huwag akong ibutang dito sa Paradise Heaven. Mga but-but na, binut-but. Kumuto mo na na, maimpirno ka mo. Nasa nasod. Nga, magkapamunga sa bunga nga bato nga mo si Kristo. Munang ka ng nasod nga gibutang na Christian country. Nagkaibutang mo na sa Ginoo sa 1523 mao nga 1521
himo ng Kristiyanos ang Pilipinas. Pero pag-abot sa 1523, mo sukod sa Ginoo, Kristiyanos na ang Pilipino. Muna'y propesya. Tulugan sa mga sumbingay. Muka na mga kaigsunan. Mga wala'y nakakaplag sa gingaran sa Diyos, ako ra. Tungod kay ako may nakakaplag sa gingarian sa Diyos, na idugang man ang mga butang, idugang sa gingarian. Mao nga gidugangan ako niya ng usaka deuterium, na ako unta ang tag-iya niya ng deuterium karon, kay wa naman si eskusa. Ako lang ang tag-iya sa tibok na Pilipinas ang deuterium. Ngan kay dili man na mahimo nga ako ra usara, kay kinanglan man madato ang tanang Filipino, munang nangita ako ang tanang mga pobre nga akong himoon kanang tag-iya sa deuterium, muna binipisyari sa deuterium. Kamu nga dili mo sugot ani, ay ayaw mo pagsugot, ay mo palista. Ibahala na mo sa uling mga daw. Bahala na mo, makatanaw mo nga, dato na ang tanan nga, nalista na ani. Kanabang nalista nga, mga tao kay, 35 lamang kamilyon, ang akong pangitaon. Kung makita na ko ang 35 kamilyon, ka mga pobre, unya, sa 2022, mula na itag-iya sa deuterium. Ang daghang kayo ni supak, bisag mga pulis, mga mayor, mga hipi sa mayor, ni supak sa deuterium. Huwa sila mahibalo. Mga kanang deuterium kadatuan sa tibuok na Pilipinas. Pero mailhan ang Pilipinas na haring nasod sa tibuok na kalibutan. Pareho na yun sa Babylonia, haring nasod sa kalibutan. Kapital sa kalibutan ang Babylonia. Nipuli ang Medo-Persia, haring nasod ang Medo-Persia, sulod sa 200 city katuig. Nipuli na yun sa Gresya, ang Roma. Nipuli ang Gresya sa Medo-Persia nga nilang ni hari ang Gresya sulod lamang sa 163 katuhig. Nipuli ang Roma nga ikaupat kaging harian nga ni hari sulod sa 644 katuhig dugay na paghari. Mao nga sikreto dayon ang pagbuhat sa Espanya sa iyang pagdiskubre sa Amerika, Pilipinas o kanang bulan. Kay ay kung ina ng Amerikano ang nakadiskubre sa bulan, kay ang bulan na diskubre gikan sa California. Ang tinuod kato si Armstrong, German, anak sa magkaayon nga German nga dito magpuyo sa Ohio o dito si Armstrong matao. May dugo siya nga German, kay kanang Germany mumuna ang usa ka gamay nga sunga, usa sa upat nga mataw-taw nga sungay nga gyon gikan sa usa ka nila, lagi ka din ng upat. Muturok ang usa ka gamay nga sungay mong kanang Espanya nga muabot sa habagatan, mabot sa silangan, ug mabot sa mahimayong yuta. Kanun sa man dayon, mabot ang tinago sa Diyos na bulan. Ningon, hinuha sa tingog sa trumpeta, inikuyop ni sa ikapitong manulunda. Pagatumano na ang tinago sa Diyos, kung sumay tinago sa Diyos, tulo ang tinago sa Diyos. Amerika, Pilipinas o ang bulan. Ano sa ba matuman ang bulan?
discover sila sa Hulyo 20 sa panahon po na ni Marcos. Kaya ikapito si Marcos na presidente sa Pilipinas, ikapito ka manlunda na nibulhot siyang trumpeta at dungan yun sa pag-discover sa bulan. Munahin yung sabton. Huwag mo makasabot, ani. Kamong tanang pastor, huwag kasabot. Yani. Mano mag-in ako kung yung pag-studio ka mo. Di mo magpasagad sa kusurya kay. Pag-abot sa Husay, arunin mo ma-impirno. Nakiyan ka mo, dilimabot man ang Husay. Ang Husay yun karun, unahon man pag-Husay ang Katoliko Romano, unahon. Kaya ka nang sa balista. Kaya mo man eh ang duwa ka tinuuhan sa netong panahon sa panahon pa ni Constantino. Kanamang gatoo o Domingo o kunang kanang gatoo o Sabado. Duhara man sila sa niadto. Ngunit unahon paghusay. O maabot ang panahon. Unya sa 2053 pangandam kamong tanan. Ay maabot ang dakong husay sa kalibutan. Unya sa 2053 kay ang mag husay sa kalibutan si Kristo man. Ang kay binutbot na ng inyo, manang huwag mo makakaplag sa gingharian sa Diyos, kay kanang gingharian sa Diyos, anasaw sa kanasod, nga natukuran niya ng repetition of history sa Babylonia. Katong istorya sa Babylonia, 606 BC, dito magsugod nga nabihag na ang mga Hudiyo. Pwede man mahimok ka ng istorya sa Ginoo o di mapil ang mga anak sa Diyos. Dili mahimok ang istorya sa Ginoo kung walay Filipino. Dili mahimok ang istorya sa Ginoo kung walay Israelitas. Mahimok ka na pinili. Munang pinili karon, munang Filipino. Dili mahimo ang istorya sa Diyos kung dili ma-appeal ang Filipino. O ka na. Mao nga, kung imong balikan ang istorya sa Babylon, 70 katuig lamang ang tagal sa Ginoo, silutan na dayon ang Babylonia. Tuwa dito magpuyo ang mga pinili ng mga Hudiyo. Kung imong isipon ang 60 katuig, 68 katuig, gikan sa 606 BC ang tubag-ana 538 BC. 538. Dito magkakagubot na yon ang Babylonia o ang Medo-Persia sa 538 BC. Nan kay kanang Babylonia mo man ang iglesia ni Kristo. Umay tinod anang iglesia ni Kristo, di man ko maulaw ani kay ako may nagisurya sa kalibutan. Di man kamo ang tinod nga dunay kaluwasan, iglesia ni Kristo lang. Ambot ka ng Katoliko Romano, ambot ka ng Sabalista. Walo ko kay balo. Ang tinuod ng kaluwasan, Iglesia ni Kristo lamang. Kaya mo ka ng istorya sa Babylonia niya itong 606 BC. Pagbalik sa istorya, 1914. O nga, di ka na itong 606, 68 katuig nagagubat ang Babylon kontra Medo-Persia. Yan ang 538 BC. Kung imong pabalikon kay ato mang ipabalik ang Iglesia ni Kristo, ang istorya sa Babylonia, mamaga ng Iglesia ni Kristo, ato mang ipabalik na yun ninyo katong 538 BC. Imong subtract ang 538 gikan sa tinudlong panahon sa Diyos nga 2500
20 katuig. Ang tubag ana 1982. Mao nga akong gitagna na kanang tuig 1982 magkaguliang ang Iglesia ni Kristo. Ako na ang gisulat niya to pang 1975. Pagka 1976, gipanumpaan ko din sa dapitan na kung nila matuman akong gisulat ng 1982, siya ang magasangyaw sa dapitan Israel City na ako bakakon. Hindi ko sige, isangyaw na ako bakakon. Tutal mo pahawa mo ko ng dapitan. Maong pag-abot sa 1982, nagkaguliang ang Iglesia ni Kristo. Si Milanyo P. Gabriel mo gibuhat, mo kasangkapan sa Diyos nga magkakagubot sila sa 1982 kay mo kana ang kanyadto sa 538 BC nagkagubot ang Babylonia o kanang Medo-Persia. Munang istorya ha. Muna siya. Manang wadyo kong maulaw. Pag-abot sa 1982, nagkagubot ang Iglesia ni Kristo. Pinaagi ni Milanyo P. Gabriel. Kay mo'y tagna, mo'y pagbalik sa istorya. Sa 538 BC, kung emong ipabalik atong istorya, 1982. Kung emong isipon ang 68 katuig, gikan sa 1914, mabot tayo ng 1982. Sama sa imong pag-isip, sa 68 katugikan sa 66 BC, na nagkagubot tayo ng Babylon na itong 538 BC. Muna yung istorya sa kalibutan. Muna yung propesya. Muna dugay pa kayo. Ako nagitag na. Matimanin nyo ha. Mabot ang panahon nga 2,520 katuig magkagubot ang Iglesia ni Kristo. Wadyo ko anay magpanuko. Kaya nahibalo kong tinuod. Nahibalo ako kay muna propesya nga istorya. Di 68 katuig ikan sa 1914 nyabutin ang 1982 nga nagkagubot sila. Karoon ikan sa 1982 worship din ka o 40 katuig. Una ang tubag niya na 2022 nga doon ay presidente sa Pilipinas niya ng ikaduha nga lima. Kaya ang ikalima karon gikan ni Ramos kuman si Presidente Duterte. Mao nga kanang plano ni Presidente Duterte nga usbon niya ang balaod sa Pilipinas, himuon niya nga federalismo, dili gina mahimo. Kay siya man ang mawala, maparin magsaysay. Maparin ni Aquino. Mawala mo siya sa kalibutan. Munang atong paibaloon. Si Kure bitaw akong di paibalo. Iko, Mrs. President, ayaw God pag papili, pag-usab. Ay patyo niya kaun niya sa November 20. Yan itong panahon nga si Kure mo papili ang pag-usab. Insya salamat. Nga doon na di ay tao nga nag-ampo alang kanako. Niko ayaw gid pa ko gipatyan ko sa mga kanyang kapatya. Mga kanyang. Di, wala siya mo lansar. Nagpasalamat siya na ko. Kaya ako siya ipanadaan og sulat. Karon atong sultihan si Presidente Duterte aron maluwas siya nga buhi lang siya po siya na makasaksi siya sa panglihok sa kalibutan bisan pa unya sa 2053 nga buhi pa dayon ang atong presidente sa Pilipinas mo nang atong luwason magpada akong sulat
ni Presidente Duterte alang sa iyang kaluwasan, arundoy siya mamatay. Mao nga, layo pagani. Muaksyon na siya og lusad. Mulusad niya sa pagka-presidente na iyang gustong ipuli si Marcos. Ang iyang bisisan niya ito. Na di ba na mahimo sa balaod? Di ba na mahimo? Kaya ang mupuli, kung mupahawa si Presidente Duterte karon, ang mupuli niya kanang bisi. Manang mubalik na yun ang mga kawatan ng mga tao. Kawatan ang kwarta sa Pilipinas. Kawatan ang mga gold. Nakain mo wala ko'y dokumento. Kaning gold na to, gikawat mo sa nila, kanang mga senador, apila si Dilima, di bang kumaulo kayo na may akong dokumento? Firmado man. Firmado nila. Na kanang gold sa Pilipinas, ilang gikawat o ta? Gikawat nila. Kung nga, nasakpan man sila dito sa Thailand, mao nga na-hold katong dagko ng mga barita na-hold sa Thailand. Wala sila makadayon og kawat na firmado sa mga senador. Firmado. Firmado sa presidente sa bangko sa Pilipinas. Kay apil nagpangawat ang gold. Naay akong mga dokumento, naay akong kwande rin na ako ipabasa ninyo. Manang akong ipabasa gayon sa atong mayor sa dapitan, kanang dokumento na gisulat dito sa Switzerland na gayon, agreement of refusal to give and to be matured funds of the Filipino people. Basahan ninyo ka na. Ay kanang kwarta, ikauyunan sa tanang presidente sa kalibutan ni Pirma Bisan Sikuri. May pal na nagdalungan Sikuri. Buhay patakorong pal nga na kong dalungan. Kaya ni Pirma siya na dili makuha sa Pilipino ang $300 billion. Baling dakuha kayong kwarta. Kanang anak, anang kwarta, gibahin ni Presidente Marcos sa iyang mga anak karon. Mga pagbasa sa iyang anak, nga kanang deuterium, ako ang nakaparehistro, niyari siya na ako dito sa dapitan. Iyang gi-introduce ang iyang kwarta, nga tuwa sa Thailand, nga $1 trillion. Di akong ginauna kanang $1 trillion makatukod na kuana o mga 35 ka water rig amoy mukuha ng deuterium yan ang salapig nga $1 trillion lamang ako na nagkwinta apan pagkanaw na ko sa TV imbarguhon man sa gobyerno kanang kwarta ni Marcos, mga ni-attrust ako, humanan ako pabuhat na sa abogado, kanang among dokumento nga, kumpirmahan ako ang dokumento, makuha ganya ang kwarta niya sa Australia. At panahadlok ako, kung may embargo niya, anang kwarta, ako ngalan, may na-embargohan anang kwarta ha. Mano ni Atras ako. Huwag hangtod karon, wala makakuha ka ng tawhana. Kay, kung makuha ka ng kwartaha, kinanglan pirmahan ako. Ako good ang mupirma na ng kwartaha nga makuha sa Pilipinas ang tagiana. Kay tagadipulog mo ng tagiana? Tagadipulog. Doon ay ang mga anak sa dipulog na kaya kanang tagian ng kwartaha, ganyan siya ng anak siya ni Marcos. Pero nagtrabaho siya
sa dakak sunod sa napulo katuig. Driver siya ni Congressman Halusos. Sa katong amahan. Congressman Nonong Halusos. Driver kanang tawhana. Unang gatago-tago ka na karon sa Manila. Ganin yan, hindi ni siya sa dapitan. Wala din siya maato sa dakak. Kay gatago siya kay medyo siya maulaw ni Congressman Nonong Halusos. Kaya nagtrabaho siya dito sulod sa napulo katuig. Ilado siya ni Congressman Nonong Halusos. May tagyaan ng $1 trillion na tuwa karon sa Australia. Hinatag ni Marcos na akong dokumento dire kung gusto mong mubasa ako mong tagaag dokumento na ipakuha na sa bangko sa Australia kay dili na sila muatag sa anak anang kortaha kay ang kanang kortaha na 1 trillion ang anak niya na 120 billion dollar. Kung dili na muatag ang Australia ng anak, ipakuha na ng kwarta na dokumento gapon na nakodre. Na ipakuha na sa bangko sa Australia kanang 1 trillion uban sa anak ana nga 120 billion dollar. Kanang 120 billion dollar makatukod na ta kanang water rig ini sa Bohol, Sikihor o sa Dapitan. Sa sila sa Dapitan na sa Laod, makatukod na kita anang $1 trillion. Kay kanang malampaya, 4.5 billion dollar ang kana. Na kanang kwarta karon 1 trillion. Kunya, kay Yamang Usbon ang dokumento. Na kanang dokumento ana, ako ang tag-iya niya ng $700 billion. Ako ang tag-iya ana. Kay gamay raman ang iya. Kay 70% man ang sa humanitarian. Sa tanang mga pobre, yan ah, na may kwarta. Alang sa mga pobre, iya mang gibalitad. Tagaan man lang kong 10%. Adi kumusugot. Kay sumala pa sa balaod ni Presidente Marcos, kanang igasto sa deuterium, 70% anang kwartaha mo'y mahimong magasto sa deuterium. Muna naniguro ako na makatukod ako angtod sa 30 ka water rig sa balang syudad sa Dapitan, palibot anang Sikihor o kanang Bohol gikan sa Anda Bohol padulong sa Panglao. Mga talay ang tadiha kanang deuterium. Nga akong tukuron anang kwarta na $700 billion. Sa pagtukod. Adi man mo sugot katong tagiya, tagaan mo lagog 10 billion. So anang pagtukod ayon anang gaghan kayong deuterium. Nga kanang makapasalig din ko na anang tag-iya niya ng deuterium na akong gipanglista karon ang tudkarong adlawa nang lista ako o mga tao nga tag-iya sa deuterium kay dili mahimo nga ako ra ang tag-iya niya ng deuterium hangtod kamong tanan ng mga Pilipino kay ako nang ipanghikaw kaninyo pastilan ako ra'y dato sa tibok ng kalibutan. Lupig na ko ng kadato sa Hapon. Ang kadato sa Amerika, lupig na ko na. Ako ang dato sa kalibutan kung makuha na ko kanang deuterium, kanang heavy water. Kay ako raman, ang lisensyado na karon, huwag may makatukod ana. Kay kanang deuterium, kung makuha na to ka na, 60% ang iya sa Pilipinas.
manang purting gatua ang nasod sa Pilipinas kay 60% ang iya, 40% ang akoha. Manang kitang tag-iya, kay daghan naman karon ang tag-iya sa deuterium, taman sa nagpalista din ako, tag-iya naman na sa deuterium, 40% lang atong bahinon. Pero kanang 40% dato na ang mga Pilipino. Pareho anang sa Saudi, na 40% lamang ang sa Saudi kay 60% man sa mga investors. Karon di man ta magngitag mga investors na sila mo itagya din sa 60%. Kay na naman itong kwarta. Nanay, kwarta na to, nana. Ay mong kalisang anak kay kwarta na ni Doktor Jose Rizal. Nagikuha ni mong kado. Tagada lang namatay si mong kado, wala makuha ka ng kwarta ha. Kaya namatay na si mong kado. Nga mo'y beneficiary tag-iya na unta si mong kado anong kwarta ha karon. O nang di man gusto ang Diyos nga usiray tag-iya. Inanglan ang tag-iya na tanan mo mga Pilipino mo nang gipatay si mong kado. Kay aron dili si mong kado makasinggit nga siray tag-iya. Mao nga ako dayon ang nahimong tag-iya ni ana. Kaya ako muna-una datuon man ako ang tanang mga Pilipino. Labi na kato mga ako mga parente ng mga subanon. Ako man ang datuon sila nga dili na ko gusto mo tanaw. Yan ang ako mga parente ng magbahag. Di na ko gusto ana. Gusto kong mutanaw sa mga Pilipino nga ang ilang bisi nila harianon. Muna akong gusto. Muna gihimo muna ako nga beneficiary ani kay aron kamo mahimong dato sa tibok na kalibutan. Muna ka mga iksuo, no? Wala kong manghikaw ninyo. Bisang pagdato, maraming akong magpalis ka, akong ilis ka. Pero gusto mo sa pagkadato, kay sultihan ko kamo. Kani, umabot pa kani ha? Madugay pa kani umabot. Matag usak ka Pilipino sa ulang mga adlaw nga nahimong tag-iya anang deuterium makadawat o bahin niya sa matag bulan nga 22 ka milyon ang bulan sa usak ka Pilipino bisan pagbata. Bisan pagtigulang. 22 ka milyon ang inyong madawat matagbulan kisabay pobre anak. Pangita ka mo pobre sa Pilipinas. Nga 22 ka milyon ang inyong madawat matagbulan. Kay bahinon mo na to ng abot anak. Kung makuha na to ang 85 ka milyon ka baril sa usakadaw ng musulod diya sa atong Philippine Deep, kung makuha na to ka ng 85 ka milyon ka baril, matag-adlaw ka na ng mulundag diya sa tanang dagat sa kalibutan. Niadto na musulod ayon sa Mariana Trench nga mugwa ka na sa Surigao. Di ba na makuha sa Surigao kay ang kusog anang tubiga 14,000 PSI. Matag usa ka kwadrado nga PSI man na PSI. 1 square inch. Anang 14,000 ang ikosgon anak magguba gyud ang wala pa'y putaw nga maimbinto sa kalibutan nga mahimong 15,000 PSI ang kakusog. Nga mula bagod anang 14,000 PSI sa tubig na nasa Surigao. Anang dili makuha sa Surigao ka na. May gani kay gihatag sa Ginoo
nganya sa tunga-tunga, sa tag-ulo, silinog, ug aligway, na sa tunga-tunga ani, ang kinadak-an nga deposito sa Pilipinas. Kinadak-an kining sa Shrine City sa Dapitan. Kung makuha nato kanang kinadak-an nga deposito nga 85 million barrel a day, dili gyud makawang akong istorya nga matag usa ka Pilipino sa uling madlaw 22 ka million ang inyong bulan. Manang mabali dayon, wa nay Pilipino nga mag overseas worker. Wa nay Pilipino, kaya kanang mga tao na sa gawas mo'y mahimo na itong nasulugoon sa Pilipinas. Imanin nyo niya, imanin nyo ni, samtang buhi pa ka mo ang inyong sulugoon na gagawas. Kung magingon ako ninyo ka nang maglalampaso sa inyong sala, sa inyong kwarto, taga-abroad. Ang sweldo ana, mahimong 100,000 pesos matag bulan, 100,000. Kay 22 million man ang inyong bulan. Di makasulig yun mo. Yan ang tagagawas. Muna yung hitsura sa Pilipino. So, yung mga adlaw. Kay dili makawang ang nakasulat na naisulat. Tanaw yung naisulat. Ingon man. Adore sa kahari nga maghari sayang kagahom apan ang iyang gingharian mabungkag o pagapahinon sa upat ka mga tao-tao nga sungay. Na kanang upat ka tao-tao nga sungay, Russia, Amerika, Inglaterra o Fransa, muna yung upat ka mga sungay. Na tinood, huwag din may mong bakak ang soldi sa inyo. Kay nabahin man ang Germany sa upat ka nasod. Sumala sa istorya sa kalibutan karon. Nabahin ang Germany sa Russia, Amerika, Inglaterra, Fransya, kay upat man ka nasod ang magabahin anang nasod nga mugahom sa kalibutan. Pero mapildi, munang pagkapildi sa Germany, gibahin dayon sa upat ka mga nasod. Wa masayop ang istorya sa Ginoo. Wa masayop nga mabahin gyud ang Germany sa upat. Na? Di mo tuo ana? Ewa mo mo makakaplag ani? Basanin nyo sa Daniel 11:3-4 na diha ni mo basa. Niya basaw ninyo ang Daniel 11:5 hangtod sa katapusan mo ka ng gubat sa Iraq o Amerika karon. Ano, ngawa pa mahuman kay 100 years war kani o sa gatos katuig haya mahuman ang gera sa Iraq o sa Amerika. Kung wala pa unta muatras ang Filipino, niapil pa unta dito sa mga Amerikano na nakigubat sa Iraq nitong aging panahon, humana kaning gubata. Kaya di man mahuman ang gubat kundi limuapil ang Filipino. Tanawin ninyo, sa unang gubat, niapil dito si Claudio. Tomas Claudio. Mao nga dunay karsada sa Pilipinas nagingnan og Claudio kay niapil man ang Pilipinas sa unang gubat sa kalibutan. Mao nga human katong gubata kay niapil man ang Pilipino. Sa kadong gubat sa kalibutan apil ang Pilipino.
gubat hapon kontra sa Filipino. Apil ang Pilipinas. Manang nahuman ang gubat. Kaning gubata unta karon, apil ang Pilipinas sa United Nations. Apan ni atras man ang Pilipino nanguli man sa Pilipinas, mao nga wala mahuman ang gubat karon sa Iraq ug sa Amerika. Usa ka gatos ka tuig kanang gubata, aya mahuman. Mao nga kanang gubat karon naa sa Syria. Mao nang gubata, gubat gyapon sa Amerika, Iraq, nasa Syria karon. Kaya ang tinood, nagtago-tago man sa Iraq, kanang ISIS, tumanay ito magsugod na sa Iraq. Umanay mo gubat sa tibok, kakalibutan kanang ISIS. Kanang dita mahadlok. Ay mo kalisang mga Pilipino. Kaya tuganan mo na ako, unya, sa kaluwasan na ito, kanang tinood, gayod tinood ni, kanang pusil, kung tiunan ka sa pusil, dili mo buto kanang pusil. Nga gipunting ang imong lawas diha. Kung mo buto man ang pusil, dili ka maigo. Dili ka maigo. Kung maigo man ikaw, tipsing. Manang kato si Efren Rapanan nga dito sa Ilocosor, yambusan siya. Pero sa tanan nga mga lalaki sa Pilipinas, siya lang ang akong gipahigda diya sa, gipatulog na ko siya diya sa kwarto ni Dr. Jose Rizal sa parke. Dito na ko sutihi. Ningko Efren, hindi ka malisang anang mga pusil. Itugunan ka na ko, kanang pusil, hindi mo buto kung ipunting sa imong lawas. Kung mabuto man, dili ka maigo. Kay kanang balaan na tuwa sa yuta mapunta, dili sa imong lawas. Kung maigo ka, tipsing. Kung akong isultihan si Efren, yambusan siya dito sa Ilocosor. Namatay ang iyang asawa o iyang anak na siya naglingkod niya sa tunga sa asawa o anak. Namatay ang asawa niya o ang iyang anak. Pero siya, tipsing lang, wala maigo ka ng bukog ni Efren Rapanan. Kana siya mo akong gisaaran. Ni Efren, sa ulang mga adlaw, gamon ka na kong presidente sa Pilipinas. Ako ka nang gisaad ni Efren Rapanan. Kaya nakita na ko siya na mahimo siyang presidente sa Pilipinas. Manang kung mahimo, makakuha na siya sa kwarta kay si Marcos man ang nagpa-eskwela kaniya. Mahimo siyang abogado, ipa-eskwela sa ni Marcos. Mao nga, makakuha gid siya sa kwarta, manaasa ngalan ni Marcos karon nga 300 dudikalyon dollar na sa World Bank kay 33 countries man ang iyang ibutangan ni Marcos o 57 kabangko sa tibuok ng kalibutan. Manang si Efren man ang ipa-eskwela ni Marcos, bason lang si Efren mo ay makakuha anang 300 dudikalyon dollar nga atong gastuhon dayon sa 50 kabuok oil rig, water rig din sa Pilipinas aron madato ang mga Filipino. Dili kay usa lang katao ang madato. Tanang Filipino mo'y madato mo na'y akong nauna-una. Nga di ko gusto nga mutanaw anang akong mga parente na nagbahag sa bukid. Di ko gusto na mutanaw. Di ko gusto mutanaw ka ng ilang balay ng mga tibuok ng kahoy. Gusto kong mutanaw sa balay sa mga Filipino ng tag-20 kandanas
matag usa ka pamilya. Gusto ko mo tanaw ana. Kay kanang balayan mo gasto man na dayon hangtod sa 100 million pesos. 200 million pesos. Kay kanang ako ganing gamay nga balay dito sa Luzon na sa Dasmariñas ni gasto man lang ko ana og 8 million pesos ang akong gasto anang akong gamay nga balay sa Dasmariñas karon 8 million lamang akong gasto kay gipautang man ko sa akong amigo nga Insit. Tinangutang ko sa Insit og 8 million nagitawag man ako sa Insit. Napay mong kwarta dire. Kinanlan utangon nimo 45 million. Oh, 45,000 lang dagway kato ang nabilin sa akong utang nga 4 million. Wala gikuan ako. Kay nakaibalo man siya nga makabayad ako tungod kay matag semana dito sa Manila. Doon na may akong 58,000 ang akong semana. Diyan lang sa Dasmariñas. Way labot din sa Mindanao. Way labot sa Visayas. Way labot ang dito sa Apare. Kana lang sa Dasmariñas, mubulan man ko dito og 200,000 kapin sa 200,000 ang akong bulan dito sa Dasmariñas lang. Unang, nakaimo ko gamay nga balay dito nga nigasto na na og 8 million pesos. Ay, akong balay dito naman. So, di mo na maokay. Ang balay ko na to niya sa dapitan. Niya din ni ang balay nga templo ka na sa Ginoo. Niya sa dapitan ka ng templo mahimo. Kay kanimang God, ang kabisira sa Pilipinas o niya sa ulahing mga adlaw. Di man ang Manila. Dili ang Quezon City, dili mo'y kabisira sa Pilipinas. Ang kabisira sa Pilipinas, Japitan, Israel City. Muna'y kabisira sa Pilipinas. Kapital sa Pilipinas, kaning Japitan, Israel City, sa ulahing mga adlaw, kay mo muna'y pinakadato na lungsod sa Pilipinas. Pinakadato na lungsod. Kung atong kagamaan diya, o mga 30 ka water rig na makabumba, makakuha anang deuterium, mga 85 ka milyon ka baril so sa kadlaw, porting datua ang dapitan. Again ako kaninyo nga magagama ka na balay diya sa tunga-tunga sa laod. Magagama ka na balay. Kanintanan nga mga lute sa dapitan, balayan sa gobyerno, na igo lang tang musaka na ng balay, ato na, kita na itagyan ng balaya, hitsas na sa sulod, mga appliances, mga lamisa ng aporting mahala, ay balay ka na sa kabisira sa Pilipinas, dili ng Manila karon. Ang kabisira sa Pilipinas, dapitan is Ryan City. Kung ato ko ng sabton, kamong tagadapitan, musabot on tani-ani, nga mahimong kabisira, kaning gamay nga isla, kay maumang kani ang kaning idin. O kanang nang parke ni Dr. Zirzal, muka na idin, regain. Si Dr. Jose Rizal anang nagbuhat kay mo may iyang nauna-una pinasulat man nga magabuhat siya og parke. Na kunang parke diha ni Dr. Jose Rizal mo kana ang kanhing edin nga gilibutan sa duha
sanga nga suba mao kanang Pulo River o Liburan River ang naglibot ani. Hindi ko maulaw kay isla gid na tinuora ang kabisira sa tibuok ng kalibutan nga ani magsugod sa Shrine City sa dapitan. Sa unang mga adlaw, kanang buntod na naglibot ining dapitan, dagko kayong mga building na matuko din eh, akong ipebulo kaninyo. Kaya kung makuha nato kanang deuterium, dagko kayong building ang tukuron din eh sa dapitan, labaw pa sa Hong Kong. Unya kaning dapitan city. Dapitan Shrine City, labaw pa kagwapo sa Hong Kong. Muna'y mahitabo sa dapitan city galing kay di man mamutuo kay ordinary rin nga tao. Hindi ko ninyo kasaligan. Kaya wagani ko kauman sa akong iskoyla. Kaya na ay kung doa ka subject sa second year, may pa ang kong classmate. Ang classmate ako, nahimong maestro, nahimong principal. E classmate man gid mi ni konsyal. Kanang konsyal sa itong siyudad? Ano si konsyal Hasmin Amoy? Classmate kami, bright man ang tawhan ha? May gani kay nahimong konsyal karon, bright ka na sa classmate pa kami sa college. Bright. Munang nahimo siyang principal, din ni siya Talisay. Akong classmate, na imong principal sa Talisay, nga si Hamulod. Akong classmate ka taga si Kayam. Classmate ako sa high school, o classmate kami sa college. Mo ka na, nahimo silang mga principal. Ako unta, akong plano nga mo, eskoy lagi ko, magtuon ako sa eskoylahan, aron ako mahimong bright nga estudyante, kaya akong plano, magahimo ko sa akong kagulungan nga superintendente dinhi sa Sambuanga del Norte. Apan, wa lang ko'y swerte. Ewan mo ko kauman sa akong eskwela. Kunta, paspas ako nga matuon. No nga, salamat na lang nga ang akong classmate na nahimong konsyal. Kay niyong kapun mo, uban ikaw ni congressman halusos mulusot ni kapagkakonsyal. Pero musupa ka ni congressman halusos di ko katabang ni mo. Ngayon kay ako halusos ako hangtod karon. Halusos yun ko. Kaya nakita na ako ang napitan na hilabihang pakanindot. Tanawan ng silad sa napitan. Sa una, diya sa baybay, pasti lang pagkanghilad tanawan. Tungod kay tagpi-tagpiin ta ng mga balay diha, mga tayaon nga sin, ng ilang gibungbong. Pagkamayor, kaya ni halusos din eh, nahurok kadto mga balay nga tagpi-tagpi sa baypay nga mangil at tanahon sa mga turista. Igwapo karon ang dapitan. Munang hangtod karon halusos gid ako. Munang kanang mayor, ako nagsiharan. Ningko, mayor na kakaroon sa among grupo sa Kingdom of God. Kahit tanan kami sa Kingdom of God, mubutar kanimo. Pa eleksyon, layo pa. Pero ako nang ipahibalo na kaming tanan sa Kingdom of God, sa tibok, dapitan, mubutar kanimo.
muna akong isada yon sa atong congressman Halosos ni Sweet Bullet Halosos nga karon andam na kami na taga Kingdom of God mutabang sayang kandidatura andam kami kay nakita nako ang dapitan na naghinahinay na pagkagwapo. So, uling madaw, makita na to ang dagkong balay niya sa laon. Timanin niyo ni, iba dagkang balay nga dagko kayo na tunga-tunga sa laon. Eh, pwede yan. Kung naman ko, napuno naman ang pitan sa mga balay. Pero mabot ang sa ulay mga adlaw sa kanang tagiya sa lute sa dapitan gamanog balay sa gobyerno na iyang balay sa tagiya sa lute walay bayad mupuyo siya sa iyang lute na bagong balay siminto ang balay na may akong pananaw dapitan kay atong tanawon ang dapitan na sa uling mga adlaw mahimong kabisira sa tibok ng Pilipinas kay aron anindot na mahimo rining kabisira sa tibok ng kalibutan sama sa Babilonia na kapital sa tibok ng kalibutan ang Medo Persia mahimong kapital sa kalibutan ang Grisya may mong kapital sa kalibutan. Ang Roma, may mong kapital sa kalibutan. Ang ikalima na anang kapital sa kalibutan mo ng Pilipinas. Ikalimang dingharian sa tibok ng kalibutan ay mo ng kapital kay si Kristo naman dayon ang presidente nato sa Pilipinas. Timanin niyo niya? Timanin niyo? Noon niya sa 2053 wa nay presidente ng mulansar sa dapitan kay ang presidente sa Pilipinas si Kristo naman timanay kinikaninyo kay humana na kong sukod ang kalibutan humana manang naigo sa sukod kanang iglesia ni Kristo magpasalamat kita sa Pilipinas na ang iglesia ni Kristo natukod sa Pilipinas kay mao ka na ang istorya sa kalibutan sa dito pa ka na sa Babilonia na naimong kapital sa kalibutan ang Babilonia kay dito ang iglesia ni Kristo pagbalik sa 1914 mag-Japon gahulat lang ang Iglesia ni Kristo na mahuman ka ng istorya sa kalibutan na andam na sa kagwapo sa Pilipinas ka ng ilang mga simbahan karon na dagko kayo. Anindot ng simbahan, andam na ka na sa kalibutan. Aron, ang Pilipinas pinagi sa Iglesia ni Kristo makita ang gwapo ng mga simbahan. Dili ka itong mga karaan na simbahan nga na natugpag. Mo ka na tungod kay kanaman good sila ang istorya sa Diyos sa dito pa kanil mag-una sa Babilonia. Kana sila mo ay mga hari, hariano na kaniatong panahon ng mga gwapo sila mga building sa Babilonia. Nang pagbalik sa istorya, gwapo ang ilang mga simbahan tungod kay mo ka na ang kaniadto. Kung saan oras kita, Mahman? Alas City? Oh, alas City, Tay. Alas City, malingari. Oh, hapit naman. Magayin ako kaninyo nga hapit naman ang panahon dagan pa kung istorya kaninyo may tungod sa atong Pilipinas,
manang ayaw mo pagpangikaw karon kanyang mga pulis nga mudakop ang mga ng lista dakpunon kamo sa ulang mga adlaw ibahasa ka kamong butago kaya ang tinuod Pilipinas ang tag-iya yan ang deuterium tanang Filipino mo itag-iya sa deuterium mo nang akong ipangita karon ang mga pobre ay mahimong tag-iya sa atong deuterium nga walay katapusan everlasting kani nga pagka tubig kay tanang adlaw kani tanan jud adda magatubod din nila nga ukutod kaya salamat sa inyong pagpamati kini ang inyong ubos nga igsoon nga maghatag kaninyo insakto nga propesya sumala pa sa mga sangbingay sa kasulatan magandang kaninyo nga dagang salamat. Balik ako sa Marang Takna, sa Marang Estasyon. Mayong gabi kaninyong tanan, kini ang inyong ubos na igsoon, si Filimon Ondok Riamburansa. Kay tuganan muna ko sa akong apelido, Riamburansa, ding harian na Bulawan. Kay kanang Buransa, Bulawan man kana, kanang Riam, ding harian man kana, manang ding harian na Bulawan. Mayang gabi kanyang tanan. Okay, mo ka to ang atong mahal nga hari, founder sa Kingdom of God. Okay, wala naman kita'y oras, mga igsoon. Magaingon kami kaninyo sa samang takna o sa samang adlaw o sa samang higayon. Kami mag-auhag kaninyo o padayon kamo sa pag-paminaw sa programa namo sa Kingdom of God aron matuhog ninyo ang tinud-an ang kamatuoran. Dagang salamat ug mayang gabi kanatong.